Jeremias 30. Ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, miingon kanako, isulat sa usa ka libro ang tanan nga giingon ko kanimo, kay taliabot ang panahon nga papaulion ko ang katawhan sa Israel ug sa Juda. Dad-on ko sila balik sa yuta nga gihatag ko sa ilang katigulangan ug ila kining panag-iyahon pag-usab. Ako ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoo bahin sa Israel ug sa Juda. Nadungog ko ang hilak sa kalisang, usa ka singgit sa kahadlok dili sa kalinaw. Hunong ug hunahunaa. Mga nakba ang lalaki? Apan ngano man nga ang matag lalaki nagtapion man sa iyang tiyan, sama sa nagbati nga babae? Nganong nangluspad man silang tanan? Taliabot ang usa ka makalilisa nga adlaw. Walay adlaw nga sama niini. Panahon kini sa kalisod alang sa kaliwat ni Jacob. Apan dili sila mga matay. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Inig-abot ni atong adlaw balion ko ang yugo nga gisangon sa ilang liog ug tangtangon ko ang mga kadena nga gigapos kanila og dili na sila maulipon sa mga langyaw. Hinuon mag-alagad sila kanako, ang Ginoo nga ilang Dios ug sa usa ka kaliwat ni David nga mo'y akong paharion kanila. Mga kaliwat ni Jacob nga akong sulugoon, ayaw kamo kahadlok. Katawhan sa Israel, ayaw kamo kalisang. Luwason ko kamo gikan ni anang layong nasod diin, gibilanggo kamo. Mupauli ra ang mga kaliwat ni Jacob ug magpuyo kamong malinawon. Wala nay kadaot nga mudangat pa kaninyo ug wala nay mohadlok kaninyo. Ako nag-uban kaninyo aron pagluwas kaninyo. Laglagon ko ang tanang nasod diin ko kamo pati bulaaga apan kamo dili ko laglagon. Hinuon silutan ko gayud kamo, apan subay sa kaangayan ang pagsilot ko kaninyo. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Dili na maayo ang inyong mga samad, ingon man ang inyong mga bunog. Walay muamuma kaninyo, walay tambal alang sa inyong kabahong, ug wala nay paglaom nga mamaayo pa kamo. Gikalimta na kamo sa tanan ninyong hinigugma, wala na sila magtagad kaninyo. Giatake ko kamo sama sa akong kaaway, ug pait ang silot nga inyong nahiaguman, kay daghan man kamog sala, ug daotan kamo kaayo. Ayaw na kamog bagulbol bahin sa inyong mga kasakit, kay dili na mamaayo ang inyong balatian. Gisilutan ko kamo sa ingon tungod sa kadaghan sa inyong mga sala, ug sa hilabihan ninyong pagkadaotan. Ang tanang naglamoy kaninyo lamyon usab, ug pamihagon ang tanan ninyong kaaway. Ang tanang nagdaog-daog kaninyo nagdaog-daogon usab, ug ang tanang nanakmit sa inyong kabtangan sakmiton usab. Ipahiuli nako ang inyong kahimsog, ayuhon ko ang inyong mga samad, bisan pag nag-ingon ang inyong mga kaaway. Gisalikway na ang Sion, wala na'y nagtagad kaniya. Ako ang Ginoo nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoo, ibalik ko ang mga kaliwat ni Jacob sa ilang kaugalingong nasod, ug kaluy-an ko ang matagbanay nila. Ang Jerusalem tukuron pag-usab ingon man ang palasyo sa hari. Ang mga nagpuyo niini mag-awit og mga pagdayeg, ug maninggit sa kalipay. Pasanayon ko sila og pasidunggan usab. Ibalik ko ngadto sa ilang mga kaliwat ang kanhing gahom sa maong nasod,
ug lig-unon ko kini pag-usab. Silutan ko ang tanan nga nagdaog-daog kanila, ang mumando kanila ilarang kadugo, usa ka pangulo nga kauban ra nila. Inigdapit ko kaniya moduol siya dayon, kay walay mangahas pagduol kanako kun dili ko siya dapiton. Sila mahimong akong katawhan ug ako mahimong ilang Dios. Ako ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Ang kasuko sa Ginoo daw bagyo, daw usa ka bangis nga hangin nga mokuso-kuso sa ulo sa mga dautan. Dili kini mohunong hangtod nga matuman ang tanan nga buot niyang buhaton. Masabtan ra kini sa hingpit sa iyang katawhan sa mga adlaw maabot.